Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Ang bugtong paagi nga ako nang maangkon, maura gyud nga malayo ko ni Alan. Correct. Ano kung kikaiday, kundi na rin maangkon. Mao lagi, pero unsaon lagi? Makigbuhag ka niya. Okay, makigbuwag ko. Pero, syempre, ka nang dunay rason. Huwag ka babae sa Alan. Wa. Ay, okay. Tabangi ko, pi. Saan mo na ako niya, ha? Tintala si Alan. Uya ba si Alan? Ha? Ay, naku. Apilan ko ni mo. Mo na nahuna-hunaan akong paagi, Apple. Chona. Kana ha, kung mutabang ka na ako. Pero, uy, ay kapala ka. Buhong ka sa tanan. Na, sa buhong tanan. Kung mo lampos man ko ini, pasalig ko nimo, may premyo kagi ka na ako. Unsa? Premyo? Pila? Gusto kag advance payment? Yamot good. Atagad ko ni mo? Yes! Hatagan di ka! Well, pila imong ihatag nako nga advance. Unahan ti kag 50,000 pesos. 50,000 pesos. Nade ka na katidara? Oh, bang-an ka na ako, ha? Maanti gugutang mo diskarte, good. If I know. Adto ka ni. Of course! From Bong. Lisod sa nada. Di lagi na lisod, basta mutuman ka lang. Uy, saom lang ko pag-diskartin nyo ra. Ha? Kasabot man ko ron ba nga si Alan, pero may maghinuktok, nakita gina nako. Kasabot ko nga na problema gina siya nako. Pero di lang siya magpailang nga na problema siya nako. Nano niya? Ikaw ang muam-am niya. Wow! Yamat tagod. Ikaw! Ikay mo diskarte. Ug nahibaw ko moabot sa punto nga musumbong si Alan nimo nga na problema siya nako, Apple. Og sa higayon nga musumbong siya nimo, syempre am-aman day nimo. Og unya, mahimo nga dauton ko nimo. Unsa? Ikaw na kayo mo diskarte, good? Basta kay utak ang gamitin. Uy, day. Kiyawam sa daan na nimpos na unsam taong ko, uy. Padayo, kuyawan ba? Oy, ikaw pa, kabaga ni Mugnaw. Rag, lahap sa dada. Ang gipasalig na ako ni Bong nga mobalhin ko dito sa iyahang resort human sa graduation ni Athena. Juna. Sige na ba, tabangi ko pa nga di ko mapakyas. Ug maangko na ko ang gihatag ni Bong nako. Kay mabulahan man sad ka kung ako nang makuha, di ba? Karon, makikita ko ni Bong aron pangayuon ako ang akong i-advance nimo. Oh. Chura? Hi, Bong. Mwah. Pagka-late ka man. Medyo emergency lang. Emergency? Unsa nga klase sa emergency? Ang akong tiyo sa Negros lagi na-admit sa ospital. Putlanan og tiil. Oh. Unsa? Putlanan sa tiil? Taas kay sugar, nya nasamad man, natunok. Nag-umido. Nya, kitawag nila nga, sana, gikanggrin na. Gikang rin na. Nya, ang kagaw, aksyon na magsaka. Oto nga kinahanglan nga, putlon ang tuong bitiis. Mao ba? May dangup ko nimo. Papaga ko snaw. Manguwam ko kwarta, pe. Kung okay ka, may unta, pero kung apiki ka, ayaw na lang. Sorry ha, nahimo kong way uwaw. Kining kuan magkuit, pabaga na lang ko. Kuan na lang, ako na lang ning iprinda ni mo, be, ang gihatag ni mong kwintas na ako. One set man to. Unsa?
Unsaon nga, naratol man ko. Ikaw pa'y nihatag ako sa maong alahas. Unya, ikaw pa'y akong prindahan. Maga na kay kong naong sa... sige, sige pong, di na lang ko magdukay. Mananghid lang ko nimo nga akong iprinda tong alahas kay mong gihatag na ako. Pila ba gikinahanglan nimo? Bisag 100,000 lang. 100,000? Sige pong, adto na lang ko. Pero nananghid ako nimo ha. Akong iprinda ang alahas kay mong gihatag na ako. Sorry kit kayo. Pero timailan nga, tininuod ning ako. Hinungdan nga ni Ari ko. Ug nananghid ko nimo. Adto na ko. Ayaw pamrinda. Unya asa man ko kwarta nga akong ipadasa sa akong tiyo sa Negros. Pabuta ko. Matagad di ka. Pong, Sunda ko sa kwarto. Dali. utak ang gamitin. Pang-famas ang acting na ako. Sundan din ako sa kwarto, be. I'm here. Bong, Oh. Naa ang 100,000. Ibabaw sa headboard sa kama. Bong! Sultihin lang ko sa mga kinahanglan. Di ko mapakyas. Oh. Tuna. Bong, hubuon ako imong boxer shorts, ha? Oh, unsa? Hala. Hala, na-apil ang brief. Tuna. Iisa ang tiil. Ang tuo. Okay. Sunod ang wa. Good. Good. Steady ka lang, ha? Wait, kay muluhod ko. Gantihan na kasi mo kaayo na ako. Sama ini. Ibalibol ko niyo. Bailal, o saman, hurutin mo ice cream? Oro taon ay. Baya, ano, ihaya mo eh. Pagkaya man ni Ma'am Sonia. Ha? Katubangat mo yung nga na himor taon suki na ko dito subdivision. Oo, yun noon. Gidansya taon, dako-dako gidansya. Ah, di ba? Gipakyaw 5,000 ng ice cream ako ba Wow, ha? Oo niya, karon. Niya. Kayo sa ta, mang-reflex sa ta. Ah, grabe ha. Kayo gyapon, binabahuay sa akin. Unsam na siya. Bay, kumbati na dyan ko bay. Kahapit ang graduation ni Inday Artina. Ha? Niya maghikay ko na bay. Gagi na may lagot. Parit ko kinasal. Agi pasalamat ba? Oh, mao ba? Oo, pasalamat ko ni Lord nga mugraduar na yun ang akong anak. O niya, pasalamat pa ko nga akong langka, tuna. May kayod ug maayo para maasinso sa dagamong pagpuyo. Ano? Happy ka? Sobra. Grabe ka. Isuklian ko lang ang imong kaayo na ako, Bong. Parehas ta. Gilipay ko nimo. Basta magbatinod-anon ka na ako. Di ka gyud magmahay. Bong, Pero ang kontra nako kanang bakakan ko. ha? Kanang linglahon ko. Kontra ko kayo na. Labi na og ilaron ko. Bong, And
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!